Lalaking giingong gisugo sa pagbaligya ni siya. Mga kapuso, balikan nato ang ning balita. Lalaki nga giyong gisugo sa pagbaligya sa cellphone ni Rhea May Tokbo mibarog nga nakikita siya sa kaginganlan og insik nga mo'y katapusang nakauban sa biktima sa wa pa kini napatay. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Miatubang sa GMA Regional TV Balitang Bisdak si Simeon Gibutiro, kinsa ni Saysay siyang nasairan sa kalambigitan sa suspect nga si Roberto Gabison alias Insik ug sa biktima nga si Rhea May Tukmo. Gikumpirmar niya nga niadtong banag-banag o mga alas 5 sa bundag sa Hulyo 16 adlawng Domingo nakita niya si alias Insik kauban ang usa ka babae didto sa dapit sa usa ka tunghaan. Naglalis matud pa ang duruha nga nisangpot sa pagsipit ni alias Insik sa liog sa babae nga naghilak na niadtong tungura ug nanglakaw raw sab kuno. Sugatan na ko na sila nga naglalis kay ana siya nga biyahan na dako na ko gasto nimo nya giagbayan sa pinahugot ba dang tuok ana nya mo aksog bako tong babae pero sa kuan makamayong giko sa pamorma atong namatay mao gito. Pasado alas 11 udto nagian kuno ni Gabutiro si Gabison sa usa ka dapit sa Banawa ug gitawag siya nini kay dunay kini ipabaligya nga cellphone nga nabaligya raw sab niya sa downtown area sa Cebu City. Dibalik siya sa pagkahapon, dala na ang halin nga 1,700, diin gihatagan usab siya og 500 pesos. Hulyo 17 sa hapon napalgan ang karton nga adunay sulod sa lawas sa usa ka babae ug nakita ni Gabutiro pinaagi sa hulagway sa mga balita ug sa social media ang gisulob nini ug iyang nahinumduman nga mao kini ang gisulob sa babae nga gikalalis ni Gabison ni adtong adlawng Domingo sa buntag. Giklaro ni Gabutiro nga dili mamahimong masayop siya tungod kay managsama ra sila og dapit ni Gabison ug dugay na silang managkaila. Gawas nga adunay timailhan si Gabutiro sa panagway ni Gabison. Andam si Gabutiro nga mobarog nga saksi kung gikinahanglan sa kaso. Sayon nini hugot nga gipanghimakak ni Gabison o alias Insik nga aduna siya kinamigitan sa krimen ug wa usab kuno siya makaila ni Gabutiro ug labaw na nga wa siya makaila sa biktima. Si Gabison nadakpan sa bypass operation kinsa anaa karon sa detention facility sa Cebu City Police Office. Inusinti kay ko tanawag ko kayanor nako magsalig ko sa kasawa niya kanang bayhana mudawat ka na nako. Mukubit ka na nako. Muna balansihon sa ninyo sir. Samtang kumbinsido ang kapulisan nga ligon ang ilang mga nakuhang ebidensya diin dako og natabang ang mga CCTV ug ang pag-ila sa katawhan sa nalambigit sa krimen. Masaligon sila nga matagan og hustisya ang biktima. The regional director is very satisfied with the way the investigation is being conducted. And we are confident, the regional director, Police Brigadier General Abirin is very confident that the case will be filed as soon as possible. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.